Sausa Kaap. Mao kining usa ka lalaki nga taga Pilar Camotes ang atong matatampo nagdasingan nga Andoy. Ma, pa, mananghid unta ko ninyo nga muadto ko sa Balamban. Balamban, Cebu. Oo pa, Ay, mag-unsa man ka dito, Andoy. pabakasyon na gud ko ma. Kay gilapay na ko din sa ato eh. O niya, asa man ka mo, Star. Pwede ra sa ilang Ate Arlene. O pwede ra po ilang Kuya Jeffrey. Ay, unsa man dong. Ato ning palargahon si Andoy. Sige, palargahan na. Pero, papadlong siya mo maigsuon dito, ha? Oo pa, O maayo hinuon kay nakasuroy ka din sa Balamban doy. gilaay ko sa ato te eh. Kapoy sige og tubang sa dagat. O nya kumusta man sila sa mama magpapa dito? Okay raman te. Onya, okay ra nimo te nga anhil lang ko mo istar din sa inyo. Ay nga nung dili man nga igsuon taman ka. Puyo din hangtod ka no sa ay mong gusto. Nindot sa dinhi ilang ati da. Presko kay hangin. Hi! Ay, hello. Karon palagi ko nakakita ni mo din Taga diin day ka. Taga Camotes ko. Ni bakasyon lang ko din silang ate. Kisa may ate ni mo? Si Arlene. Uy hala! Manghuday kang ate Arlene? Oo. Wa man magsulti sa ate Arlene. Uy nga naman day siya igsuon nga gwapo. Oh, Ila-ila di ita, uy. Ako si Leslie. Ikaw? Andoy. Naunsam ko eh. Sukat lang nga nagkailam ni atong Leslie. Dili naman hinun ko makatog. Magsige naman hinun ko huna-huna niya. Unsa ka ano? Kung ako siyang panguyaban. I love you, Leslie. Andoy. Mo na'y tinuod, Les. Bisan tuod og bag-o lang ta nagkaila. Pero nahibaw ko nga gugma ni akong gibati diyan nimo. Og hinaot unta nga di ko na mapakyason. Baka kung rapod kaayo ko kun moingon kung wa ko'y gusto ni mo, Andoy. Ha? Unsay buot nimo ipasabot, Les? Ganahan sa ko ni mo, Doy. Nga sa ato pa. Uyab na ta. Oh, Andoy. Ako na kang gisugot. Salamat, Leslie. Mao ba? Uyab na day mo Leslie? Ote, Swerte ka kay butan ba yan ang bataa? mau ba ti? Oo, uy. Nakaila kay ko ana. Maong ayaw gud intaw nagbinuangi. Leslie. Andoy, unsa man ning atong kibuhat, uy. Basig maabtan ang ate ni mo, ha? Dugay pa kayo itong bubalik ko eh. Kay daghan pa itong paliton. Ha? Tingali og mamabtos ko ining imong kibuhat nako, ha? Kumumutos ka. Dadong di kas kamutis. At ito po, Sure ka? pulgi. Na yung mga ayaw ganilog, ha? Dali. At tiwasan. Doy, nanawag na ba to sa mama? Nga naman, te. Papaulion ko no ka kay way makaatiman sa usa ka pambot na pundo na to katong pambot atong usa. Mabuti. Kanahan pa unta ko rin hida. Ganahan ka kay naaman kay uyab. Aw, dadala na sa ato. Di ko, te, oy. Ha? Nga naman. Di pa ko ganahan magminyo. O balik lang unya din Basta uli alang una tong atong mga ginikanan. Muko
Makuyog ko nimo. Ha? Nganong kuyo mo ka? May nahitabo na gud nato. Dili pala ka mo balik din he. Luoy kaayo ko. Oh, Maumukuyog ko nimo. unsaon na ko inir? Oh. Ngano nahiluman ka diha? Pakuyogon ko nimo o dili? Kay kung dili gani ko nimo pakuyogon, isumbong man ti kang papa ba? Nga may nahitabo na nato aron dili ka makapaulis inyo? Sige. Kuyog ta sa amo. Asa may atong sakyan ini doy? Kanang nag-parking nga bus, muna ito sakyan. Sa kalandaan dito ka, kay manghingi sa ko. Sige. Sunod ayon ha. Olis. Tuwa na siya. Ako siyang lipaton. Musakay kuglain. Kinahanglan nga, dili siya makakuyog sa amo. Ay pastila ni mong bataa ka. Maunay gibuhat ni mos imong uyab. Uma, Ya sa ato pa, nagkabuang na itong pangita ni Muro ng imuyap. bala siya eh. Ay, imo na lang gud unta tong gidadi ni sa ato. Maminyo pa lang hinuon ko. Ay kay ngano man di ay. Dili di ka gustong maminyo. Dili pa ko ganahan magbinyo mo eh. Kay, gusto pa kong magkaadtog laing lugar. Unsay mo adto kag Leyte? Maadto ko Leyte ma. Naunsa naman tao, Gander, ay. Di naman ka magpuyo o bahay, oy. Magsige naman nagkagbiyahe-biyahe. Ay, sakdi lang gud ko pa. Kay Ay, kung maminyo na ko puhon, di naman ko makalakaw-lakaw. Ahay, nalipay naman gani kung nauli ka. Aron na ani makaatiman sa atong pump boat. mao. Mubalik ra bitaw ko ma. Di ko abtan og usa ka buwan. Mubalik ko din sa ato. Kinsa man goy imong adtuon didto? Ako ra tong suroyo ng akong magigagaw dito maoy. Ayaw baya pagdugay didto ha? Kumusta naman ka? Gaw Andoy. Maora kay gaw. Guwapo. Ana, gina. May noon kay nasuroy ka din ni sa amo, gaw. Ay, kila ay ko dito sa amo gaw eh. Aw, din ni gaw. Di gyud kalaayon din ni gaw. Kitagang ken chicks din mi. Oh, yatis ra. Ay, atis na gyud. Lagi. Ugma, nakoy palaila nimo. Gaw, pila-ila mo sa mga gwapa din sa mong lugar. Kini si Malane, kining usa kining taas o si Ginalyn. Si Andoy din ni, akong gagaw. Hi, Doy. Hi, Andoy. Hello. O yan, unsa may tanaw nimo ning duha ka babae nga akong gipila-ila nimo, ha? Okay ra gaw. Mhm. Guwapa unya, mga buutan. Ya, unsa may dugay-dugayan nimo? Pagpili din kung kinsa imong panguyapan. Mao na. Andoy. Ganahan kay ko nimo Lin. May chance ka ko nimo? Basig ninyo ka. Unya nang uyab ka nako. Ha? Dili taon eh. Uli taon ko. Bisag imo pa pangutan unang akong igagaw. Sige na Lin. Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ha? Klaro di ay. Sa man, uyab na ta? O, lagi. Uyab na ta. Anak ba? I love you, Malin. Uy, Andoy? May paglaom ka ko nimo? Oh, naa kaayo. Ang buti mo ipasabot nga, uyab na ta? Oh, Yes! Ha? Nauyab nimo ang duha si Malin ug si Ginalyn? Ugaw? Grabe ha! Naunsa nang kagawoy? Gadubling magkaguyab. Ako'y mahimo ini gaw. Saan nga? Gisugot mo sila na ako. Oy. Pag-amping ang yugawa, nga di magkahibaw anay ang imong uyab. Kay na! Patay ka!
Ginalyn, nakikita lagi ka na ako. May tuyo ka? Naala ko ipangutanan ni mo, Doy. Oh, unsa man na, Lin? May lain ka bang uyab gawas na ko? Wa. Uy. Karoon na kong uyab. Bakakon! Naunsa mo ka, managpa mo ka. Tungod kay bakakon ka? Malin! Gawas ka magitaguan! Unsay? Uy. Unsa to'y ingon mo? Si Ginalyn ra ang imong uyab? Grabihan mo sa? Gilumpong man minimong manag-agaw? Unsay mo nag-agaw? Manag-agaw yung tao ni Doy, uy! Ha? Naghibawaan na imi sa mong sekreto. O gamong nahibawaan nga gilumpong di minimo. Pasayloa lang ko ninyo. Ay, ayaw na lang pagpangay pasaylo, Andoy. Karong pagpili. Kinsa may ginamong duha, ang bugat ni mo. Sorry, Malin. Pero, mas mahal na ko si Janalyn kay nimo. Oh, okay na na. O karon kay si Agaw Ginalyn man ang imong kipili. Ayaw nagbinuangi ha. Pakasli yun eh. Uy! Ako ni minyuan. Unsa man, Ginalyn, makigminyo ka na ko. Kaya ako pahibaw na ako maginikanan. Oh, kung kaya ko ni mo buhion. O sige, magminyo ta. Dali aras panahon day sa. Karon, may anak na ta. Maugyod. Mura lagwa, no? Nahinumdum pa ko nga. Duhami nga imong uyab. Tugnaw na, oy. Nakalabay na to. Kung si Malin pang imong gipili, siya ang tang imong asawa ron. Asama sa kumupili niya. Nga, mas love man di ka. O na, mutuon ako nga mas love ko nimo. Sige day. Magpalaod ako, ha? Maayo unta og daghan kong makuhang isda ron. Aron makapalit sa atong panginahanglanon din isbay. Sige, Doy. Amping. Nagkaproblema man ang makina sa pambot. Patay-patay man ang andar. Ako sa nitsikapon, eh. Saan may problema ini makina, ha? Ako pandaron, be. Oh, no, ginoo ko. Nisiga ang makina ini pambot. Tabang! Tabang! Doy, Sakit niya ako, tiil. napasong imo duha ka tiil sa pagkasunog sa imong pump boat. Maayo na lang gani kay may nakaluwas pa nimo. O gidali kag dadi ni sa ospital. Ginoo ko. Unsa man? Magsige lang kag ingon ana. Oh, Dili ka maning kamot ka maayo ka. gibuhat na ako ang tanan, day. Pero, di bagin ako makaya. Sakit, gigyan ako tiil. Di ko makalakaw kung dili mag-crutches. Unya unsa may kanon na to ini? Kung dili ka maayo. Mamatay ta inis gutom. Day. Day, aasa man ka? Nganong nagdamo kag bag? Doy, wa ko mangandoy nga makig-uban og lalaki nga inutil sa tibok na kong kinabuhi. Ginalyn. Day, ayaw nagbuhatan ako.
Magpunsa naman lang ko og ang atong anak. Ako ning ibili nimong atong anak. Ano na makatabang nimo? Ginalin, ba na intawon ko nimo? Kasado ta. Maong maluoy ka day. Ayaw intaw ko biyai. Bisag mamatay kapag hinilak diha, Doy. Oh, Dili na makapugong sa akong pagbiya nimo. Ginalin, tay, maluoy intawon ka na ako. Mubiya ko nimo. Kay mangita kong lalaki nga dili ilutil. Oh, Ginalin! Day! Maluoy ka! Ay kong biyai! Ginalin! Nibiya si Ginalin ako, kay lagi, inutil na ko. Main lang gani kay ni ako'y anak nga makatabang-tabang na ko. Sa pagkaron, di gyapon ko makalakaw kung dili maggamit og crutches. Nagabaan na sa tingali ko sa mga babae nga akong gipasakitan. Sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw ko ninyong sunda. Ayaw mo pagpasakit sa mga babae, kay muabot ragyuday ang kabak. Dinhin na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RNN. Mana so sa ka. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kini nga sa kababae nga nagpuyo sa buhol. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Andrea. Ni Anatas Amo. Thank you sa paghatod nako ha, Jomar. Way kasoy, Andrea. Ugma na sada. Ani unti ka sa inyo aron magkadungan taga-ato sa eskwelahan ugma. Sige ba? Andrea, May tuyo ka? kung manguyab ko nimo, na ako'y chance? Depende. Okay. Naunsa ka diha? Ingon man ka, depende. So, naagi chance. Ako pa nang una-unaon, Jomar ha. Ayaw na ko dali-dali Ay, okay ra, oy. Andrea, willing to wait ko. Nak, unsa man na si Jomar? Uyab mo? Dili mauwi. Nanguyab na siya nako pero wa pa nako sugta. Uy, ngano man? Okay ra din mo mga maguyab-uyab nako? Okay ra, basta si Jomar. Ganahan ko anang bataan na kay buutan. Unya tanaw na ko. Kasaligan gyud. Sa ato pa ma. Okay ra nga ako siyang sugton? Way problema, nak. Basta magtarong lang gid sa pag-eskwela. Tinuod? O lagi. Yes! Yes! Thank you, Andrea. Auntie, adto namin ni Andrea sa eskwelahan. Ay, pagkaswerte gyud sa akong anak ni Modong. Kay hatod kuha gyud mo siya dinhi sa bay. Maswerte kong Andrea ti oy, kay guwapa. Nasike na. Maglakaw para ba mo padong sa inyong eskwelahan. Tingalig malate mo. Bye ma. Ato na mi. Amping mo. Jomar, gamay na la ato paabuton. Mo graduate na kita sa high school. Mao lagi. Andrea, nakoy nahuna-hunaan. Unsa man? Ato tagbukid na. Mag-date dito. Mura pag picnic ba? Onya, unsa man atong baon nun? Di ba ganamang kay kag mangga? Unya, iswa sa hipon. Magpalita. Unya, magpalit sa kog chichirya. Human, magbaon na tagtubig. Sige, sige.
ta din ni, uy. Presko kayong hangin. Mo lagi? Andrea, love kay tika. Love sad kayo, tika Jomar. Di ba ata magbuwag ha? Magbuwag lang ta. Kung makakita na kaglain. Di na may tabo eh. Kagwapa sa mga ba? Nga, ilisan pagid na ako. Sus, atik sad ka da. Ito. I love you, Andrea. Huwag di ko musugot nga magkabuwag ta. Congratulations, Andrea! Congratulations sa Jomar. Graduate na kita. Ato niya atas baya. Ipaila-ila ka sa akong mga parents. Uy, mao din ang imong uyab, Jumar. May uyab ka na di ay? O, ma, pa, si Andrea. Good afternoon, ma'am. Sir. Kamao kang iyong mamili, dumda. Pero now, ya di kay mabiyaan puhunan eh. Gasabot mi si mama ni mong god tong Jumar. Nga atun lang ka na mong pamanon ng eskwela sa Cebu. Ato ka dito mag-college. Unsa pa? Mauna, nak. Total na aman dito ang imong ate. Apas ka lang niya dito. Maisab dito kay daghan ka kurso nga kapilian. Sa ato pa. Mabiyaan day ko ni mo, ani. Anak gyud kay, mo ko'y mahimo, mo may gusto nilang papagmama. Pero, ay kabala ka gud. Manawag bitaw ko ni mo permi. Sure ka? Basig mangita kaglain, ha? Uy, dili, uy. Tungod kay love kay tika. Love sad kaayo, tika Jomar. Pag-amping baya gyud dito. Laaya bayaan ni, uy. Sa una, kami permi magkuyog ni Jomar sa eskwelahan. Unya karon, ako na lang nag-inusara. Hi. Oh. Mag-lunch na ka? Pwede yung makishare sa table ni mo? Puno ko ang kantin? Oh, okay ra, uy. Ako din si Boyit. Ako sad si Andrea. Si Jomar. Hello. Kamusta? Okay ra. Ikaw? Niya, gimingaw na kay ko nimo. Ako sad. Agwanta lang kita ha. Iniguman na ning school year. Muuli na dyan ko diha. Magpaabot ko, Jomar. Andrea, Boyet. duhan tao ka rin na. Parehas naman tag-agian. Oh, pwede naman. Magbuwag na lang ta, Andrea. Unsa? Pero Jomar nga naman. Kitaan ka sa kumama, nga na kay kuyog lalaki. Klaro kayo nga imutong uyab. Kay ni Akbay magkuno nimo ang lalaki. Unsa? Jomar, dili na Ay, tinuod. nagugati ka, God. Klaro na kayo. Mahal mo ta kayo tika, pero imong day kong gibuang di ay. Jomar. Wala ko'y balita babae ni Jomar. Kumusta naman kahasiya? Andrea, sugta na lang ko. O kalintito si Jomar. Kung mo lang kong sugton, digid ka magmahay.
Pakaslan ta niyon ka. Boyet. Thank you nga, nagpakasal gid ka na ako, Andrea. Kana tungod kay nakita na kung pinanggasad ko nimo, Boyet. Mahal kit ka. Mahal sad kaayo ti ka, Boyet. Day, na si Jomar. Nangita na mo. Unsa? Sorry ha. Sorry nga, wa ko mutuoday nimo. Abi nimo. Nasakitan kaayo ko sa nahitabo nato. Pero husto na. Okay na sad siguro ang tanan tungod kay parehas tang duhang minyo na. Andrea. Sa tinuod, mahal pa kaayo ti ka, Jomar. Pero dili na pwede. Dili na ta pwede. Maong magkalimtanay na lang ta. Andrea. Sa tinuod lang, naapaghihapon ko'y pagbati para ni Jomar. Pero igo na lang kung maghandom sa among kagahapon. Tungod kay parehas ming duha nga mga minyo na. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Handumana. So sa ka. Paayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Angeline. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Even Now. Even now I wake up crying, middle of the night. Somehow, even now. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa address sa Davao City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Angeline. Unsa? Magpagkasal na mo ni Dennis? Opa, total, naa naman may sustong edad ba? Bayo hinoon. Abi na ko guwa na mo'y planong magpakasal. 8 years na mong manag-uya pero karon pa gyud mo naka-decide nga magpakasal na. Wa man sad gud may magdali pa. Pero Angeline, anak, ang kaminyoon ba ya, di ba gyud nasa yun? Unya ikaw sigurado na gyud ka. Bisan to dugdugay na mo anang Dennis pero di ko gusto nga magmahay ka sa maabot. Sigurado na gid kaayo ko pa. Kay sud sa 8 ka tuig, na-prove na nako nga si Dennis na gid ang gusto na kong pakaslan og ikauban sa tibuok na kong kinabuhi. Nahala, sige. Noon, kailan na kaya mo sa usa-usa. Kung unsay makalipay ni mo na, suportahan ti ka. Salamat pa. Nakasal na kita. Wa na kayo makailog ni mo kikanako. Dilisan ko magpailog, babe. Imor ako. I love you, babe.
I love you more, Dennis. Babe, mo lakaw sa ko. Asa naman sad ka? Bago pa gani kang nauli gikan duty, dili lang ka mo pahuway? Mulaag na sad ka? Huwag ka na magstorya ni mo ay. Asar man pud ko. Nga, anha naman ko sa akong amigo. Bisa na, babe, uy. Naunsa man in taon ka? Sukad lang nga nakasalta, no? Nausab na hinoon ka. Oh. Imo na hinoon kung biyabiyaan din eh. Mag-unsa mo sa ko din ha? Magsiga na akong mata? Gusto ko mulaag. Aron, mawa ang kakapoy sa akong lawas, kanya gikan ko trabaho. May mga dere kay. Sige na makagpahayahay tibok adlaw. Imo na lang kong ingnon, ana, ha? Gusto bitaw ko mo trabaho, di sa ka mosugot. Kay gusto ni mo nga niara ko sa bahay permit. Babe, sad, uy. Tibuok adlaw na gani kang naas trabahoan, mula ang pagyud ka. O saan naman yung oras na to? Sige, sige! Magpuyo na lang ko! Di na lang ko mulakaw! Buset! Sakto na, uy. Ayaw na paghilak. Huwag yung ko makasabot, Day. Ganong kalit lang siya kausap mo man may makasal. 8 ka tuig bing manag-uyab, pero huwag yung ko makasuway kasi kasingkahan lang ko niya. Sa una magani, gusto niya nga, pero miming magkuyog. Unya karon na hinuon nga kasado na bibiyabiyaan na lang ko niya. Ay, part lang ginas kami niyo, Onday. Basin o, makalitan pa na si Dennis. Nag-adjust pa na. Sabta lang gud una. Pero ang pangutada, kung hangtod kanus ako to bang ako pagsabot niya, Day. Kanus ako makaagwanta. Di na ko, Angeli. Unsa? Unsay dili na ka? Busog na ka? Kagamay pa si mong gikaon? Dili. Di na ko gustong padayunon pa ni. Ang unsa? Ang atong relasyon. Bisag ikaw naman siguro. Nakabantay ka nga, di na ito magkasinabot, di ba? Sukad nga gikasal ta, magsigi na lang hinutag away. Gamayang butang awayan. Ang kay... Bisag unsa pa isulti mo. Di na ko. Dennis, ingon lagi na anak ka sa'yo, di mo? Di man sa yun para nako, Angeline. Pero, di man tamuwag. Lain sa kayo pugso na to. Mufile ko annulment. Aron, may kagawasan na tang duha. Annulment? Oy, kasayo ra gud niyang moingon ana. Unya ayaw kong ingna nga musugot lang ka anak. Wa ko'y mahimo pa. Kung mo'y gusto ni Dennis. Sakit man, pero... Basin og dili lang yun may para sa usag-usa. Move on na lang. Sige lang. Muabot lagi doon niya ang lalaki nga para gyud nimo. Nahibaw ko pa. Maka-move on na gano'n niya ako ni Dennis.
Oh, ayaw ka bala ka. Mutong ako. Bye. Wow ha. Casual na lang kay kang makigistorya ni Dennis. Dili pa rin sa una nga, muto dayon imong luha. Duha na katuig ang nilabay, day. Kaluoy man sad nako no kung hangtod karon dili pa ko makamove on niya. Mao gyud. Ay, day tuod ay ba? Akong kauban sa trabaho ba? Makakita mo gud sa pictures nato sa Facebook. Mangayo ko na siyang number nimo. Ganahan mo gud siya nimo. Mao nga gihatagan lang sad nako. Ha? Kitsa man? Ralph, day akong pangan, miss. Angeline. Naibaw ko. Boy, akong unang gipanguntanan sa imong amiga ang imong pangan before ko nangayo sa imong number. Mao ba? Gunaw na nga prescore kay ko ha. Pero grabe, na-attract yun ko nimo. Miss, pwede ko manguyab nimo. Ha? Pero, minyo naman ko, Ralph. Aw, ang bot na ko ipasabot. Dili pa ko single karon kay ongoing pa man ang among... Isultihan ako sa imong amiga about ana. O naibaw ko sa imong sitwasyon karon. O naibaw ko nga dili lalim ang imong giagyan. O panahon na siguro nga makasuway ka nga panggaon og mahalon og tinuray. Ralph. Ha? Imong gisugot? Oh. Nagpakurat-kurat pa ka diha. Nga kadaghan naman din niyag nahibaw-an bahin ako tungod nimo. Ang bagay man sad gud mo. Basin pa di ay magkasinabot mo. Mahal, single na ko. Annulled na miss akong ex. Wow. Salamat kung mauna, mahal. Dugay na kung nagpaabot nga may tabo ni. Oh, mahal, nganong niluhod ka? Pero mirag yun nila akong gidada. Para kung may tabo na gyud nga ma-annulled na gyud mo sa imong ex, mag-propose ko ni mo dayon. Nia, will you marry me? Mahal? Yes, Ralph. Yes! Unsa? Dili pa kaandam nga magpakasal ni Ralph? Pero nga naman, day. Ambot. Sa tinuod lang, maong nitando ko kay nakalitan ragit ko, day. Pero, murag mahatlok pa makumusod o kami niyo unday, uy. Hala, oo niyon saon man na ron nga. Nagpa-party ra ba to si Ralph para sa iyong engagement? Dagan ra ba siya bisita? Ha? Bahala na ni. Mahal? Nga naman ka? Mura mo ka, di mahimutang. Kulbaan ako, Ralph. Ato rong gabi una, mahal. Maungwa kay angay kabalakan, okay? Oh, uy, ni anam di akong best friend, no? Kauban ng iyang uyab. Celine! Hi! You must be Angeline. Yes. Hello. I'm Celine. Best friend of Ralph. Babe! Si Dennis. Ay, ako din boyfriend, si Dennis. Babe, si Ralph o ang iyang fiancé, Angeline. Excuse me ha. Mag-CR sa ako. Noon sa man ko. Kalain sa akong gibati. Karon pa binagkita og balik ni Dennis. Abi na kong okay na ko. Abi na kong naka-move on ako. Pero ganun nasakitan man ko. Angeline?
Yes? Mag-CR ka? Nope. Agi, pa-check up ka lang ni Ralph. Dugay ba ko kanibalik ko? Wait. Nagila ka? Are you okay? Oo. Okay na ko. Na-overwhelmed lang ko. Oh, you're so cute. Abi ni mo, swerte si Ralph ni mo. And swerte sad kaniya. Grabe ka kabuutan. Grabe kabuutan ang akong best friend. Gani, na sila yung similarity ni Dennis. Oh. Maong nakaingon ko nga, swerte sa ko ni Dennis. Bugo lang kayo iyang asawa. I mean, ex-wife, nganong gibuhian siya. Hinuot pa salamat sa kuniya, kay kung wa pa sila magbuwag, dili unta may makita. Celine, atoon sa ako si Ralph, ha? Unsa man ni ka importante mahal nga nangita man gid kag ngingaw nga lugar. Ralph, sorry. Pero dili ko makahimo sa pagpakasal nimo. Unsay di na ka magpakasal ako? Sorry, Ralph. Oo, nahibaw kong pinangga ko nimo. Mahal ko nimo. Pero dili ko gustong ilarod ka. Sorry. Huot kayo ang akong tugan. Ganina rin yung gustong buhilag. Hangtod ka ron. Ikaw di ay gihapon, Dennis. Mahal di ay gihapon ka, ayot ikaw. Kanasama ko maka-move on mo. Kanasama ni mauhaag akong pagmahal ni mo, Dennis. Kanasama na akong manawat kadili kita para sa sagusa. Kanasama. Even now, someone else who cares when there's someone. Bisan di ayo pila na katuig ang nilabay, dili kita makasiguro nga naka-move on na ta sa usa ka tawo unless makita nato siya balik sa personal. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Angeline nga nagtago sa address sa Davao City. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nag-auhan, Evena. Even now, when I have come, so I wonder where you are. Ang mga kaagi kibata no duwa sa radyo ni Carol Marie Lucain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higalag, mga stukin di Panginaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa Osaka with Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Even now I still remember. Handumanan sa Osaka.
Ano para siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Consolacion, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Angelo. Uyab na day mo ang Karen, bay? Ang bagong transfer sa ato eskulan? Oh, bay. Po, gisukot sa ko niya. Wa man niya paabtag, usa ka buwan. Uy, mao ba? Bay, noon kay wa ka gipaantos og dugay. Mao gid bay. Oy, basin ba og dili na kay kamanagad na mo hang imong mga barkada? Abi kay na naman kay uyab. Nagsilos ka lang? Sobo di Clark ko. Uy, usa ka lang ka. Gusto mo ana? Ikaw gid bay, Clark. Imo gid sungugon si Lanida. Ang, ibog mong kaya na siya nimo. Bay, Clark. Ay, joke ra, bitaw bay. Joke ra. Maglagot lang sa dunya na silani na ako. Saba, uy. Karin, babe. Isip si Metabo. Dili ba kita magbuwag, ha? Babe, mahal ka ayo ka. Bisan sa huna-huna lang, dili na ko ma-imagine nga makigbuwag ko nimo. Pinangga ka kayo ko nimo. Basta niya magkakita gaglain ba? Nga, mas gwapo. Kaya nga no, gwapo di ka. Ay naman. Babe, bisag kinsa pa nagwapo ha diha, babe. Dili ti kayo baylo, no? Promise, ha? Promise, babe. I love you, Karin. I love you too, Angelo. Dali ras panahon, no? Babe, usan na ka tuwig kapin. Maugit, babe. Og dalipay kay ko nga, niabot yung ingon any kadugay nimo. Oh, nga naman day. Sa imo day ang mga past relationships. Da, mura to gwa, babe, uy. Hangtod karon, wa pa ka kaniupin sa imong past. Babe, importante pa ba ko di ay na? Dili naman siguro kinahanglan nga, storyaan pa na, di ba? Ang importante, ang atua. Kitang duha, babe. Oh, hinoon sab, babe. Abi to, di na kinahisgutan pa na. Di na kinahisgutan ang past. Kay, past is past. Maog yun. Uy, naipaw na mo ba, Angelo? Nga na new student nato diri nga dinis ato eskulan? Mo ba? Oo, nipag ko. Di na sa daw gikan, Clark? Murag, sima siguro mo giskulan sa una, Karen. Murag mo akong dungog sa mga istorya-istorya rapod sa estudyante. Mao ba? Oh, kasi kaila ra mong, babe. Bitaw. Ambot lang sa babe. Wa pa masagog kita niya. Basin. Bay, grabe naman di ka chikbuyan ng bagong transfer, uy. Mauligi ko nun. Da, okay ra masad ko na mag-chicks boy siya good. Kay gwapo man. Di man batig naong. Ang pait ana, kung chicks boy, unya batik jug naong. Ikaw, Gidlani. Sunod ba na Karen? Nakakita na ba mo anang new student din eh? Wa ka. Ay, hala, naray! Karen! Siya ka nang nagpadung din eh. Karen! Ikaw na! Steven? Ikaw? Nawa na ko ni mo, oy. Ipali mo kang eskwelahan ko. Steven, buhi ilang ko. Kaila din mo? Babe, kaila mo? Ha? Mau di ka ba iskusay mo sa una? Kay grabe di kay kawais mo lalaki. Mo ba? Angelo. Kapila. Kapila kay kayo nakigdugan to tawana. Ha? Kapila. Wala. Kasi kita kastinod? Unsa pa iwa di mo gipatuntin ako? Ha? Abi kong tarong ka? Mas may pagbabuwag ta. O sige. Kung may gusto mo magbuwag ta, magbuwag ta.
Mao ka na, Angelo. Hagbay ra na akong gitago ang akong feelings nimo kay lagi. Barkada ta. Dili ko gusto nga maguba ang ato panagkikala. Pero, dili sad ko gusto nga ako mo ay muhimo sa first move. Kailain pod baya paminahon. Babae gud ko. Pero, wa magyud ko nimo makita. Maong gidawat ko na lang ang kamatuoran. Nga dili gid siguro ka maibog nako. Lani. Oh, Lani. Angelo. Angelo. Wait. Buntag naman eh. Naitabog ibang lani kapihita. Ako cellphone. Lubat. Muli ako. Pagkadagad ng text. Si Karin. Netext. Ako masahon. Angelo, babe. Please. Mag-istorya una ta. Please. Mag-wait ko sa imong reply. Ako replyan. Pagkikita ko niya. Karin, babe. I'm sorry. Babe, no. Ako nga angay nga mag-sorry ni mo. Tungod kinamak ako. Oh, ang tinuod mo, dili ko ganahan mo storya ni mo about sa akong past. Tungod kay grabe ko ka-wild sa una. Gusto ko mag-party-party ko yung ako mga friends. Gusto mo kating classes, tungod na mga butanga. And yes, naay mga times nga dili ko muli sa mo ang kaya ako matuog sa bahay sa lalaki. Bisag dili mi uyab. Ano sa si Steven, anak? Muna hinungdan nga gibalhin ko nilang mama o papa og laing eskwelahan. Para magbago ko. Nanalipay ko kay sukad nagkailat ha. Sukad nga nagkauyab ta. Nakita man akong kabaghuan sa akong kaugalingon. Babe. Maong masaling kamot ko, babe. Nagod kay mahal kayo, teka. Maong pasaylo ako. Karin, babe. I'm sorry. I'm sorry. Pasaylo na ko ni mo. Babe, mahal ka. Huwag dilis ko gusto mawa ka na ko. Suon sa man. Dali na magbuwag. Dili, babe. Dili. I love you, Angelo. I love you too, Karin. Look into my eyes. Angelo. Abi ko magmahal ko nimo. Yan ang imamang gibalikan si Karen. Lani, I'm sorry. Pero, kalit na natabo na itong duwa. Tungkol na ito sa kong kayo, ubos. Mau ako ito nabuhat. Pero sayop ka ito. Mau pasilo ako. So, imo na di ko gigamit. Ha? Lani. Sayop ka! Sayop ka! Lani? Angelo? Karin? Babe, pasilo ako. Nadala ko sa kong kayo, ubos. Ato'y kayo na. Mau nabuhat na ako. Sakit kayo, Angelo. Pero ako'y mahimo. Tungod kay partly na, ko isa. Masakitan ko kumuha ka na ako. Maugi pa sa ilo na tika.
Pero babe, hangyo lang ko. On that last time, wala natin mga sekreto, ha? Babe, isa na ko. I'm sorry. Mahal kayo, tika. Mahal sad kayo, tika Angelo. Darling, can't you see what love don't leave me standing? Nalipay ko, kaya wag ibig magkabuwag si Karen. Tinuod kita ilang gingon nga, love is sweeter the second time around. After ato nga school year, ni-transfer sila ni og laing eskwelahan. Og o na balita niya. Nag-graduate kami si Karen sa college. Og na may usa ka anak. Din lang kutob. Daghang salamat sa men.